Straight to the point. Samtang sa laing mga isgutanan sa atong mga issues mga sukit ug paminaw, mga gi-renovate nga public comfort rooms sa Cebu South Bus Terminal mubukas na sa sunod semana. Straight to the point. Lain ning pagpaka nato mahigala. Himuon kining alternatibo alang sa bayran nga premium nga CR. Kay kadto mahigalang premium nga CR mga higala, panahon ni kanhi Gobernador Gwen Garcia, way batasan tong iyang administrasyon hastang pagwiwi og pupo sa mga kaigsuonan natong mga pobre nga taga-probinsya. Mo anhi pa gani ang uban maygala, mo abot pa gani ang uban dinhi na may lorag pamiliti. Pag-abot sa terminal mga kaigalaan, ang iyang pagpasigarbo nga richest province ang Sugbo. Wa gyud in taon libriha og wiwi og pupo ang mga taga-probinsya, Paita tong maong former governor. So karon na mga kahigalaan under ni Governor Pambari 4, gi-renovate na ang public comfort rooms sa Cebu South Bus Terminal og bubukas na sunod semana. Bitaha taon, bitaha taon. Mao na nga importante ang liderato nga mubati sa mga pobre, dili ang liderato nga tigpakanon-ingnon lamang. Straight to the point. Ang liderato mubati sa mga pobre, ang tinuod mahigalang atimanon ang mga hospitals, ang healthcare may unahon, unya kining wiwi og pupo nga dili mga higala pabayran kay richest province magkata. Mao na importante. Og kadto untang mga biktima sa bagyong Udit nga wa makadawat silang hinabang gumikan adtong kanhi Gobernador Gwen Garcia. Straight to the point. Tungod kay ang kwarta sa NHA gusto niyang ipa-download sa Kapitolyo nga mosupa kana, mosukwahi kana sa mga lagda sa NHA mga sukit di paminaw. Straight to the National Housing Authority. Tagatanig pagtagad lumuntaga sa atong uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Unya ato sa isgutan mga kaigalaan ang proyekto kini ni ang si Cebu City Mayor Nestor Archival mususi na sa mga flood control projects nga gipatuman sa Department of Public Works and Highways o DPWH dinhi sa syudad sa Sugbo. Straight to the point. Ato sa nihatagag pagtagad mga kaigalaan og ingon man ang kini ni ang diri ang mga higala sa pagsud sa pamilyang Diskaya sa Sugbo, nagtuo man ko mga kaigalaan og wa gyud kasud ang pamilyang Diskaya sa Sugbo ba. Sikat kayo sila sa Luzon area, unya abi na kung nakasud sila nationwide sa uban mga lugar lang day. Kay ayo mong sud Sugbo kay daghang kontraktor ang Sugbo. Nya di apod mahigala diri top 4 baya ang QM. Pero nakasud gyud ay. Diri sa Liloan mahigala tulo ka mga projects Alpha and Omega og ang Saint Timothy. Purbida mga sukit tig paminaw. Wa man ang anga ang kadto man yung top notchers. Ang mga top notchers man gyud sa gisulting BBM. Ang top 15 mahigala wa man lang alanga. Tagaliluan, good morning nyo diha. Ngilngiga no sa kadaghang mga contractors. Unya sa Pikas Bahin diri pod mahigala sa Alegria ug Malabuyok. Doon na po mahigala project si kanhi Cebu Governor Gwen Garcia. Wa po na lang alanga sa kadaghang kontraktor sa Sugbo. Diri gyud mga higala sa St. Gerard. Nagi pa nag-iya mahigala gihapon sa mga Diskaya. Mo ni nga akong taytulan kini mong isyu mga kaigsunan og ang kontrata ni Cebu Governor Gwen Garcia kaniadtong Gobernador Sugbo. Og inguman ni si Sara Diskaya. Straight to the So, point. Gwen Garcia, si Sara Diskaya contract. Gwen Diskaya contract. Ato'y padayon ni mahigala ang isyo labot ni Gwen Diskaya. Karong buntaga mga sukintig paminaw. Gumikan kay sa kadaghang kontraktor Sugbo. Ang kanikag yung kan Diskaya mo ang gikuha o ang resulta. Ang tudlon, ang patubig sa Malabuyok day o sa Alegria wa pa mahuman. Kunya ang mga tao manggod tungod sa grabe karon gi suspenso na, gi kanselar na ang tanan nga mga permits. Nining siyam niya ka mga companies. Inana gyud na daan ha. Kanalandaan may galang siyam ka mga companies siya ray tag-iya. Inigbidding may galang sila mag-unay-unay kunuhay. Klaro ana mahigalang red flag nandaan. Nya pagkahuman mo gigikuha mahigala sa mga Sugboanon. Gov Gwen, former Governor Gwen Garcia. Ang mga tao di gyupugan.
Ang mga tao di kay kapugan. Labi na katos Diskaya nga mopalit mahigala Rolls Royce tugod lang sa payong. Ang iya mga higalang siyam ka mga kumpanya ang pick-up licenses gibawi na. O ang ilang mga assets gi-freeze na. Ang mga sakinan gikuha na. Straight to the point. Gumikan sa kano malusog yun, ha? Ni anak mga higalang, grabe ang wealth nga nakuha. Gikan sa 2022 to 2025 in 3 years, in adto ka dako. Nakakuhag 31 billion projects. Straight to the point. 31 billion worth of projects. Gikan sa gobyerno. Ang DPWH is the key. Anya nahibaw ba ta mahigala nga kanas Governor Gwen istrikta, maldita mo man na ila niya. Ay kung ina nga ngano nga man mahuman ang project day. Ha? Oy nana ko Gwen ngilingig ka na siya. Ngano man nainana man. Nya ngano Diskaya man gyud, ha? Ang mga taong subuanon, ang mga taong mahigalang mga subuanon dili nimo ma-underestimate ang ilang panabot. Basi nagtuos Gwen mahigalang siya Bright. Ang mga subuanon di na kinahanglan daghang explanation. Pag-ingon pa Diskaya ang gipatrabaho sa Liluan Kutkut River. Diskaya sab ang kang Gwen, ang iyang umagad niya sa Prasco mahigala iyang distrito. Diskaya ang kontraktor. Diripon si Gwen mahigala sa Malabuyok o Alegria. Diskaya sab ang mga tao di na kinahanglan daghang explanation. Moingon na dayon matik na. Unsa pay answer automatic. Bisag unsaon pa ang mga tao may gala makasabot dayon kioy. Moingon dayon alams na dis. Ang kalig pagtagad rumuntagas sa batuban usab nining atong tulumanon ng inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang karong adlaw sad magpadayon dayon ang Senate Blue Ribbon Committee. Atong panid-an may galaon sa dugang manggawas ron sa Senate Blue Ribbon Committee. Karong butagas sa batuban usab nining atong tulumanon ng inyong tulumanon. Straight to the point. Kanhi Police Colonel General Manager sa Philippine Charity Sweepstakes Office kon PCSO Ruina Garma nibalik na sa Pilipinas atong Sabado. Si Garma gidakop sa immigration sa Amerika tungod sa kanselado niini nga visa. Straight to the point. Samtang sa abroad Pope Leo XIV nideklarar nga bag-ong Santo Papa sa mga batanon nga mga bag-ong santos indikin Carlo Acutis man no giisip nga labing unang millennial saint og ni Saint Pierre Giorgio Frassati sa usa ka seremonya dito sa St. Peter Square sa Vatican kagahapong adlaw. Straight to the Kini point. guban pang masigutan niyo bati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Straight to the point. Now, karong adlaw hearing na pod sa Senate Blue Ribbon Committee. Ayay, unsa kay may tabo aning hearing no? Aton sa ning paminawon mga sukid tig paminaw. Unya, gawas niya na kinidaghan pa man tag mga angles nga hisgutan at tumilabayng hearing wa pag kita mahuman tungod lagi sa kadaghan sa mga hisgutanan. Uy ni ana po nagpahinumdom nako nga naulahin naman day kuno ko aning isyu sa Mandawi. Ang mga isyuhan nagkani pampamalit day og sakyanan. Grabe yan sakyanan pampamalit no. Panahon sa administrasyon day ni Mayor Jonas Cortez. Ang kining sa dump truck mahigala nga tag 3 milyones kutob sa 6 milyones indakin. Unsa ba gipamalit man ni Mayor Jonas og tag 10 milyon? Niya ba gyud dokumento? So ato lang ning tagag pagtagad mahigala kay kinini ang tag 10 milyon man kapining usa ning dump truck ano man ning kamahal ba ani? Sige na lang paulay-ulay tanaw niya kana maong isyu sa unahon ta sa ni may galang Senate Blue Ribbon Committee kay magsugod po sa hearing no patakatiwa sa mga angles ba. Daghanang mga anggulo di na to matadtanan. Now, niadtong pag-hearing sa Senate Blue Ribbon Committee, kito nagpaguryo-guryo, katuto ang usa nga taga DPWH. Kay wa naman lat dabu-dabuhig pangutanas bunuan, kanirisaya naman kunuhay day. So, naas nila yung ipada dito nga nagpaguryo-guryo, sab? Karon medyo na booking mahigala ni Senator Ping Lacson indikin. Kato nagpaguryo-guryo. Ikaduha na paguryo-guryo. Nagpaguryo-guryo, hindi mo ta gurya. Si Sara Diskaya mo ta siya. Di pangutanang Jinggoy. Kamo ko naman mo ani. Nakabati naman mo ani, nakadungog naman mo ani. Pero ako lang ning tan-awon nga angle kay aron nga ato bang ma-emphasize unya ato ma-analyze, no?
Katuto ang anggol bagi pangutana sa Jinggoy nga. Do na ba mo kay ingon man sa nga DPWH is the key. Dito gikon sila ni Asinso sa nag-DPWH sigud sila. Ha? Sa tupadaghan gyud ay mga grasya ng DPWH. Good morning sa mga taga Department of Public Works and Highways, DPWH. Good morning niyong tanan niya. Bida no? DPWH is the key. Nya karon sa dihang gipangutana kay didto man sa ni Asinso gud 2022 to 2025, 31 billion in 3 years. Mo na ilan nakuha ha? Sa atong paminawon to nga angle ba? Katong angle kay for emphasis bitaw ato ma-analyze ato. Sige dong, play ko no dong. Gipangutana sa duna ba sa kaila sa DPWH? Nagsalimo ang ugtubag si Sarah ha. Paminawon to. Sige ko no names. Alam mo, nakakapagtaka dahil kayo lagi nakakuha ng DPWH contracts ha. Sino ba talaga sa DPWH ang nagbibigay sa inyo listahan ng mga projects for bidding? Turo mo na. Wala po akong knowledge po. Talaga? Ba't Yes, nakakapagtaka dahil yung siyam na construction companies nyo, yun ang laging favored, kumbaga, sa bidding. Kasi ang balita ko, isa kayo sa mga una nakakita at nakakapili ng mga projects. Bago pa mabuo ang National Expenditure Program, yung tinatawag natin na NEP. Parang menu lang sa restaurant na nakaka-order kayo kagad. Sino ang point person nyo sa DPWH na nagbibigay sa inyo ng informasyon na ito, o para sa inyo, ito para sa kanya? Sino? Sir, wala po akong nakakausap po. Phrase sabi. Biliba, mayo mo dag pagurya-gurya nga. Dili man ka sigurya, si Sara man ka. Ang naong ini Diskaya, no? May mo dag gurya ba? Ha? Kon yun. May mo dag kwan. May mga tarungan nga wala siyang kakilala. Unya na lang ha, kaya naparbay Gwin Diskaya nga contract pod. Apilon na po naghisgot ng Gwin Diskaya, ha? Kontrata sa inyong patubig. Gwin Diskaya contract. Good morning, kanhi Governor Gwen Garcia. Atong pangamustahon ng inyong kontrata ni Diskaya, ha? Ato nang hisgutan may gilang natay time atong pilon pa naghisgot ning Gwen Diskaya contract. Sige, ato padayon dong mayong dag istorya ni si Kwanda. Wala kuno silang wala siyang kausap. Kaya ang iya gud pag-interview, mingon mo ko sa interview ni Julius Babaw. Unsa man ang gateway nga Asinso gid mo sa yung nag-DPWH kami. Kanang pagdaog og bidding, bidali ta mag-istorya og di tinuod oy. Istorya ta mahigalag di ta magkomedya nang dapita. Kanang mo intra kag bidding, my God. Wa ta matao gahapon. Di na basta-basta mo intra kag bidding din wa kay mga connection da sod. Kanang bidding Miguel formality na lang rin ang uban kinidhatay na humana. So kinsay kaila nimo sa DPWH? May mudag pagurya-gurya. Sige, rewind gamay dong nya, play. Sige dong. Sige names. Okay, be. Kausap po. Wala kang kilala sa DPWH? Wala po. Hindi kami maniniwala niyan, wala kayong kilala sa DPWH. Meron ako yung mga engineer, yung mga district engineers siya. Yun mga pala. Sino yung mga district engineer na nakilala mo? Fresh. Kining dagan sa investigasyon muna nga kining mga kontraktor posible nga ganahan gyud ning Diskaya o kining mga politiko uban kay may mudag palusot niya ang iyang ipindown kato mga gagmay ra. Sabi iyang giingnan jing di gyud mi mutuo nga wa kay kaila diha. Sa mayroon yung mga engineer katong gagmay mo itudlo. Mana kini karon kining investigasyon na ha. Ug unsa ka seryoso ni nga maong investigation na agyo maigong mga dagko. Di pwede mahigalag katong gagmay. Okay man tong gagmay maigo. Katong mga district engineers kay nadato man sa to sila, ha? Nagpahimo man pud sila mahigalan, nagpagamit man sa to sila. Angay ra pud to. Pero ang mga dagko katotoan nagsugo nila. Ha? Yes, Diskaya mahigala, maayusan mo. Dag sikot-sikot nga way kaila sa dihang mapiitan sa nay kaila katong district engineers.
District engineers lagi ka ha. Bebe, rewind gamay dong niya, balik dong. Sige, rewind gamay niya, play. Oh, sige. Ako yung mga engineer, yung mga district engineers siya. Yun mga pala. Sino ang mga district engineer na nakilala mo? Pero hindi po sila nagbibigay ng project po sa akin. At tinatanong ko, wala naman ako sinasabi sa'yo kung nagbibigay sila ng project. Sino ang kakilala mo sa DPWH? Sila, mga DE po. DE ng... Sabi mo, sino? Teka sandali. DE ng Laguna, sino DE nga? ng... Banggitin mo yung pangalan. I can't remember their names kasi I don't transact on behalf of DE the companies. ng Laguna, sino pa? DE ng Bulacan, DE ng... Is he here? Nandito ba? Yung DE ng Laguna, DE ng Bulacan, nandito ba? Ang diin ng Cebu, wa? DE ng Bulacan nandito. Okay, paano nyo nalalaman ang mga projects for the bidding? Sino nagbibigay ng listahan sa'yo? We don't have a list. Naka 6 minutes ka na, erap. Okay. I don't have a list po. Interjection, Mr. Chair, with the permission of the SP Pro Temp. Okay. On the DPWH na binanggit po niya, Mr. Chair. Okay. Salamat, Mr. Chair, SP Pro Temp. Dahil natatanong po ni SP Pro Temp ang DPWH din in connection sa mga diskaya. I wonder, Mr. Chair, kung natignan na po, nasilip na po ng DPWH, kung may practice ang mga diskaya companies ng pagpapahiram o pagpaparent out ng lisensya nila para mag-force multiply sa capacity nila. Okay, fresh dong. Fresh ha dong. Ipangutana doon na ba kay Kailas DPWS naglisod panubags diskaya oy. Wa gyud mo mention mahigalag kon. Wa gyud mention nga anday. Kadugayan duot na ingon sa nga naay mga district engineers. Kinsa mang district engineers? Wa gyud mo mention ugan sa Bulacan, ay engineer sa Laguna, ha. Mao gi panulti. Ayay og pito ni mahigalan ning punapoy district engineer sa Cebu. Wa kuno sa kaila, wa sa kaistorya, wa kuno sa kwan sa DPWH. Pero na picture ako ipakita ninyo ha, bebe. Tinuod ba ni nga picture? Hastilan mga kaigalaan. Be sige dong, pakita tong picture lo be. Ang gagmay iduot mahigala mga district engineers, mo iduot wa pa gyud nganli. Dili makaako og hingan sa dagko, bebe. Ang kinrakan me kinrak kani. Ayaw na ayaw lagi blur kana ditso. Ay, kinsa man ni. Ipatungaan man ni Curly Diskaya naa sa tunga mahigala ang taga DPWH. Si Diskaya nasa wa niya, si Curly naa sa tuo niya. Kinsa man ning tawhana mahigala? Katagaan mo kinsa ni? Ikaw kay katagaan kay kinsa ni tawhana kay? No. Kay matod pa niya mahigala wa sa kaila mga kaigalaan sa DPWH. No. Kinsa ning tawhana? Ipatungaan gyud nila. Dili sa kaila sa district engineer wa kuno panagana sa tubag kinsay kaila. Hesus Ginoo, unsa man ni dili mo kaila aning secretary man di ay ni bunuan mga higala taon. Wa kuno kaila sa DPWH wa ka istorya pero kinsa man ni secretary bunuan man lagi di ay ni. Agoy, si Maning Mandiay, Maning Bunuan Mandiay. May
Ay gani taon ka nadutlan in taon ka dugayan. Kining pagpa-picture nila ni Bunuan, Secretary Manuel Bunuan sa DPWH. Nya niya mahigala sa tuon niya si Curly Diskaya ang bana, ang asawa si kinini ang si Sarah Diskaya na asawa. Di man ni ingon nga pa-picture lang day nga ingon ta dili ka ila. Ha? Di man ni ingon nga nagsugat lang sa SM. Masabot nato panalitan kinis Bunuan og celebrity ni. Oh, masabot nato nga kini ang magpa-picture niya ning magtiayon. Or baka nagsugat pas kini di man ni sa mall nagsugat kana bitaw mga area ba nga di ka makaingon nga di po siguro oy. Kana mapa-picture lang tingali og nagkasugat ra, nagpa-picture di po nato mapasanginlan. Pero kini mo man ni naa sa karaokehan. Pautan-o nabay kaila duhag tubag balikan ko tudong nabay kailas DPWH bebe. Ang naong Diskaya may kanang tagbaw panubag nga wala wala ko kausap. Grabiha day oy. Mo siguro ang daghang mga ganahan makigsabot ani niya kay ingon sa pasaligan ko siguro day nga may problema okay ra mo way mo problema ako li bahala tanan. Unsa man day ni day nga kuan kini ilang picture nang tulo ngano man day ni si Curly Diskaya ang nasa tuo nasa tunga si Secretary Manuel Bunuan sa DPWH nya asawa niya na mahigala si Zara Diskaya unya maingon sa mahigalang wa sa kailas DPWH. Nya karon mahigala na may mga pictures ng gawa sinuon aning kalakiha nga kini ni ang daghan madag mga friends gud inis Diskaya mga politiko. Sige ha, ato ning isgutan din isto pagmanuban mahigala ning atong tulumanon ato pa ning ipadayon onya na lang kay wa naman ta na naman tay RMN 558 Manila pero onya ato ipadayon mga suking tigpaminaw. Komentaryo na walang sinisino-sino. Attorney Rufil Fernandez Panyo sa Straight to the Point. Straight to the point. Now, sa pikas bahin kinini ang pero before tingalita mo adto ining issue sa Mandawi. Atong tiwason sa siguro tong issue day ni Kwanday. Ni Diskaya ba daykin nga kanana ang ingon magutos siya nga wa say kaila sa DPWH unya naa di ay man. Straight to the point. Unya doon na may nag-send na kong picture amo tinuod baka ni mga sukin tigpaminaw. Kini ni ang doon na day kay daghang kaila to si Diskaya sa mga friends tingali ni nila. Diri sa may kuan kini ni ang Sugbo. Straight to the point. Kanago makakuha ka kontrata Sugbo, magistorya tag tinuod, mahigala di man na basta-basta makadaog ka kontrata diha wa kay kaila diha. Mao man ay kalakalan sa gobyerno dekin. So nakakuha sa Liluan, tulog yun ka mga project sa Liluan, Kutkut River, ang pamilyang Diskaya yun, Alpha and Omega o ang Sentimuti, ha? Diripod mahigala sa kang Governor Gwen, ang St. Gerard po. Astila, no? Ato ni tagag pagtagad mga sukin tigpaminaw, unya kinini ang gawas pa ana unsa man katinuod ning picture nga di man po niingon nga nagkita siguro apil man di ay mahigala doon na may flood control project o doon ay project mahigala sa seawall diri sa may uslob unya doon na magoy nag-send nako ining maongkuan wa man ko kamatngon ani kay di man ko taga didto sa south apan doon na may nag-send nato dinhi reliable ra ba ning source niya akong gipacheck, ni aman. Sa to pa kana ding Alpha and Omega, dili di ay ingon nga dili sa Liluan, di pod ingon nga didto sa Malabuyok o didto mga higala sa Alegria, doon na day po'y mga higala ni dili sa 2nd District. Niyaw, kini. O kini, pwede ba ning i-zoom in, dong?
Kini, zoom in. Kana. Pwede pa ma-zoom in dugang para nga atong mabasa. Unsa ning kuana? Bebe, atong basahon mga kigalaan unsa ba din nagana nga ni amade. Daghan ba di ay kuana ni? Ha? Okay. Good morning Sir Noel. Raffles. Grabe uwan to ni. Gikan padong barili murag dilubyo tinuod Sir Noel. Akong gitawagan ron ang Pag-asa. Mingon man Pag-asa day nga kuan. Wala naman kuno. Medyo di man ingon nga doon nagi kanana ang delikadong kahimtang sa panahon. So, mga sterilists ko ni, matod pa. Pero ato lang yung i-monitor, no? Una-unsang kalakihan eh. Okay, unya, kinini ang mauni nga, di tapatak kag suroy-suroy ron, nya di lagi malikayan jud nani nga, ngit-ngit ang kalangitan niya na iwan-uwan, di gid malikayan nga makahinumdum tas flood control. Pero karon ko no mga easterlies lang makaproduce og mga localized thunderstorms makauwan-uwan. Mato akong gipangutana Pag-asa mo pakita bang haring adlaw rong adlaw? O pakita naman kuno matod pa niya. Okay, sige arita sa mga higala sa kinini ang uy unsa ba di aman kining project this is where your taxes go. Din kini kunong dapita mao kining lugara diin napunta na nabutang ang atong mga buhes. Ang inyong mga buhes. Na ay name of project, ang location Oslob, Cebu, name of contractor Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation. Uy, so aduna di ay po diri sa may Oslob. Unya, date started April 17, 2025. Wa man butangi pag contract completion date unya ang contract cost 47,768,157 pesos to be exact 0.75. Unya implementing office DPWH Cebu 2nd District ni. Anya ang source of fund ang General Appropriations Act ang GAA-DI sa 2025. Mao kini mga kigalaan unya uy Oslob man. Tinuod baka ning dunay may picture nga nanggawas pod nga si Diskaya dun haman tong picture ni Diskaya naman asa to picture daw nga na may picture amigo siguro sila ining congressman sa 2nd district kini dili man ni siguro basi nagsugat sa SM ani day sa bang kuan na be ipaduol ko no dong. Oy si Edsel Galios mao ba ni Edsel Galios? Mao ni siya si Congressman Edsel Galios? Dili man ni asa man ni dapit ka? Di ba ni sabay ni Diskaya ka? Ano man ning sa to padaghang yung kaila da kini si Diskaya? Good morning ni Congressman Edsel Galios. Kong, good morning. Basi nagsugat ka mo ining Diskaya tingali. Nya human nagpa-picture mong duha, ha? Karon panahon na gud usob po ning selfie lagi. Pero og inani nga kuan, di man po ingon nga artista gyud is Diskaya. Kana ko mga artista makasabot man ta nga makapapicture kita, makasugat ta bisag asang artista. Ay, papicture na. No, pero kin ani, naunsa mang hitabo kini, di man pata makatuo nga dito man nagsugat pungko-pungko os puente. Ay! Onya, kini ni ang medyo, kuaning pagka-picture dunay nagpicture ini niya nagtan-aw ko ba nagkalibog ko asa man na may ininsik nga mga pulong sa likod diin ka andapitan ni murag private man ning kuana may siguro og maka-explicar si Congressman Edsel Galios ining kalakiha di ay kay naaman na pong Alpha and Omega nakasuod sa DIDS kwan so muna akong pangutana diin makato so mag meeting man gining kuan na siguro basig nasayop ko meeting man siguro ni or basig nagkasugat man lang nga
Kadabang nakalit ba lang kasugat? Mo na nga di ko gusto nga atong pugson pagkunik ang mga dots. Nga na ay project sa Uslob sa 2nd District kini. Project kini sa Kwan. Alpha and Omega may naghanang kontraktor Sugbo. Niabot magitaan ng Alpha and Omega. Na ato ning tagaag pagtagad mga sukit tig paminaw. Kay medyo kuan gyud ning hitabo. Okay. So ato tagag pagtagad no, but before tamo anhan dapita ato sa check may gala kay naa sa si Jen Gallardo ron. Ipa-blur lang gamay day. Natay police report sa si Jen Gallardo or si Tweety. Aton dawaton ang report pero ato sang i-check ni kinaman mahigalay ni sakas lubing ni ambak maning unsa ba ni sus Ginoo ko. I-blur lang doy asa ha. Nya tala ni si Angel Galios kaya pa may mas importante ron nga panahon na ha. Unya na lang katod-taod Sel ha. Ato ni sigutan eh. Straight to the point. Now, sa pikas bahin mga kagilaan, arita may galasdak bayan sa Mandawi, Indaykin. Kay, unsa bang hitabua? Asa ba itong report sa pamantalaan the Freeman dong, be? Ato sa kung ipakita, Nims. Mula na ulahin na mga nikuan. Unsa man ko na, Diskaya Firm Bags 180 million. Nga, kini magod, zoom in ko no gamay. Pagtanaw na ko, Diskaya Firm Bags 180 million. Hisgutan, di na, kaya dako man ang isyo ha. Unya na may sakyanan diri mahigala City of Mandawi duha ka buok dagko ra masakyanana. Gitan-aw nako ning iyang iya bang kuan si yang caption bitaw. Sa nakabutang ning caption. Sige, atong basahon niyang caption mahigala kay medyo gamay man. Ang caption, the Mandawi City Government says it will return the 2 garbage trucks worth 21.9 million to the supplier following concerns of an alleged overpriced purchase by the previous administration. Matod pa sa iyang caption. Sa Binisaya pa, ang kagamhanan sa dakbayan sa Mandawi miingon nga ilang iuli ang duha ka mga truck sa basura nga nagkantidad og 21.9 milyones pesos ngadto sa supplier sa dihang following concerns tungod kay nakita nila nga dunay alleged overpriced. Tanaw nila murag na sobraan ang presyo sa milabay mga higala nga administrasyon. Straight to the point. Kay lalim ka mga higala duha ka truck nagkantidad og 21.9 million pesos. Sa ato pa kining maong truck tag 10 milyon, hapit mo 11 milyones din kada usa. No? So ato ni tagag pagtagad mga kaigsunan kay pula ra ba kaayo ning mga traka? Napatay lang picture in truck dong. Bebe. Si Jonas Cortez mo namalit ni kini mo ning mga traka ay. O kani. Sige padul-e ko no be. Kana. Uy nindot ra ba color? Nindot ra ba color mga traka kay puwa, no? Naibutang City of Mandawi. Bebe, kani mo ni siya. Unsa man ni huwo ni nga truck? Unsa man ni kuana? Okay. Unya kamahal pud kayo og tag 10 million ang usa inig maohon. Ang usa 11 million atong klarohon sa ni mahigala ha. 11 million ning usa o almost 11 million. Ang usa de kuno 10.99 million, ang usa 11 million. Unya ang nakaparat kay sa atong initial report nga nakuha medyo di man kuno brand new de kuno ning sakinana day. Ngano ba ning kalakihang maohon, no? Sumo ka na nga ato ning tagag-pagtagad kay miingon man ang bag-o na manggong administrasyon ron gawas kung nagpadayon pa siguro to si Kanhimio Jonas Cortez dili siguro maisgutan ning kuana. Wa may magkabantay siguro ini. Karon ang bag-ong mayor si Jungki Uano. Ingon man di ko mudawat anak mahal man kayo. Ato ning agi kato katawa ha. Nindot ra ba mahigalag pula ra ba kay color ning sa kanana oh? Oh, nindot kayo. Nindot og color ha, puwa-puwa mga sukit tig paminaw. Medyo og kini ni ang ngano nindot po ni color nga puwa dai pero delikado man ni gukuron matag baka ana.
Ito di kanta may galag Valentine's Day, giihaw ang bakang way swerte. Tungod to may galas pagsulot og puwa. Ha? Ato tagag pagtagadon, atong gikontak ron may gala para maklaro taning atong hinabion ang ilang kontak na to si Junkie mas mayo. Pero ugwa kato si Maligon day. Sa mas Maligon day siya maoy administrator. Sige ko no. Ato ipa-explain niyan kay sila man karon bag-ong administrasyon ingon man to nga dili sa mudawat anang kuana. Kay panahon ni kanhi Mayor Jonas Cortez na. Medyo na aday siya titinaguan Jonas da. Ha? Straight to the point. Atong i-check may galadsong linya karon. Ha? Si Mandawi City Administrator Attorney Gonzalo Sali Maligon. Atong mahinabi labot ining mga sakyanan, duha ka dump trucks mga higala, duha ka mga garbage truck nga diin iuli nila kunos Mandawi, di na dawaton kay nasubraan ka mahal. Palit mahigala sa kanhi administrasyon ni Mayor Jonas Cortez. Aha. Okay, itong pagtagad mahigala. Lahat ng tanong, straight to the point. Attorney Gonzales Sali Maligon, mayong buntag, Panyero, live taron sa DYHP, Aramin Cebu ug IFM. Good morning. Good morning. Good morning, Attorney Rufil, ug sa imong tigpaminaw sa DYHP. Okay, Panyero, unsang hitabuan ay pwede bang masaysayan nimo ngano maning duha ka mga dump truck nga di man ninyo dawaton inyo mang iuli ngadto sa supplier? Okay, sa pagtan-aw pa lang sa Dagway, kung imong makita sa picture mo sa ka-truck abot og almost 11 million maglili gyud na. Di ka katuo ba nga naka nga 10-wheeler truck mabot og almost 11 million. So atong gipa-check pananggot ka na mga online, pautana, in fact na mag-inikot yun na to. Mga average market price is mga 3 to 6 million lang. Uy! So, ingos mayor po kayo. Kanang dili itod na reasonable nga atong dawaton kung muna ang price na dahil sa uban nga similar nga kuan kanang specs. So, gi-order ni sa kanhing administrasyon ni Mayor Jonas Cortez pa? Sa previous administration na naabtan lang pag July, mga pamsiguro pag-deliver ani, unya mo nang na-hold na siya, wag gipa-deliver o gipa-accept kay gipa-check ka na mo. Unya nagpadami og sulat sa DGS among gipa-confirm kung niyo ba gini or dili, etc. Nya nitubag sila nga ang sila pod ila pong ipa-verify kay ang model ani is 2017 pa. Bago ba na supposedly mo deliver ang takag pila ka latest nga model. Kanos ang magiging order ko nun nga mga sakyanan? Karon nga tuig, actually karon nga tuig. Pero ang model manggod is 2017. So karaan nga model ang i-deliver kung mauho na? Oh, yeah. Diba, imagine ka almost 11 million na 2000 model na China. Oo. Kuan ang sakyanan. So, kuan sa body sad siguro makaturunanon nga ditsoon lang natog dawat mo nang gipa-check na to, gipa-check kuan mga ubang similar specs. Mo gina, murag mahal ra jud kayo. Na kasabot siguro tang naimalmal gamay kung ka gobyerno na maksisures unsa pa ko sa doing money dugang pero kung inanapod na times to, di na sad siguro nasakto. Oho. Okay. Kaya kuan magod no. So gi-order ni karon tuiga di ay karon tuiga na nagi-order. Mga unsa man na mo record ani sa unsa mang buwan na nagi-order? Actually, ang among sa pag-check, ang purchase order yun na nag-date manigalig ko June 26. June? Days before mo assume ang bagong administration. So napil din na si kanhi Mayor Jonas Cortez na ni-order pagyapon sila ni? Ang PO, yes. June 26 man, 2025. Because earlier ang procurement process pero ang purchase order is June 26, 2025. Oho. So inyong pag-check sa mga supplier, ang kantidad aning klasihas dump truck 3 million to 6 million lang. Yes, dako ra kayo ng mahimong 11 million, sobra pod kayo. So nakahukom ang mayor nga iyan na lang na ipauli. Total wa pamsan mabayre. So di sila kaingon nga na damage sila kamsa na magamit. So the pinaka easiest way nga mabuhat dayon is ipauli na lang. Actually, nag-draft na og letter para ana. Mo ba kay do na rabay unsa man tong kuana? Sa to pan ug maohon ni June 26 gi-order ni hirit pa gid itong previous administration og pang-order bisan og wa na. Kung maohon na.
Okay, technically June 30 man ko to, pero mahalagi na. Nahimo naman paglingkod sa July, dito na naman nakita mga second week o third week siguro na. Nga mo nang nahugi pa hold kay ipang check na to. Atong ipang mata ng DGS. Anto nakakam up ng decision ng mayor nga given sa information available, dako ra gyud kayo ang presyo, doble ba? So ang imong 11 million kung ato na i-cancel i-rebid, makapalit tag duha ka dumper. At the same price. So murag niya og duha go na 21 million go na, so pwede makapalit ang city anag mga upat instead of duha. So kayo nag-alkanse ang city kung ipadayon gid ba. Sumuna nga dili na lang niyo padayon, inyo nang iuli na lang skina na. Yun na lang. At least Omsen mabayre. May na lang at least na kitaan na po ba. Kining usa man ning usa, tinuod to nga doon ako'y info nga nakuha nga kuno sikanhan man kuno ni usa. Mahog inana manggod kay supposedly kung papalit kag brand new nga sakyanan, di ba? Ana ang first registration na sangan magid sa seller o sa buyer. Ikaw magid una nga na registro ana. Kani siya na registro na sa sa supplier. So mahawag na register sa iyang name first, una pa i-balance mandawin. Technically dili ka first user, dili ang mandaw may first buyer. So mo nang kuan ba? Mo lagi na couple with the fact na 2000 model. Mura questionable kung i-term bagay na nato brand new or dili. Considering nga 2017 nga model siya. Daga nagbaga nga bagong models ba. Ang problema sa niya ang parts o na mga paayuhonon, kuan ba ang pag-maintain yan kay may mga newer models kasi problema na sa niya na later on ba. Na-istorya na ba ninyo ang ang kining supplier ani sir? Panjiro? Wala pa officially, magpadala pa mig letter, pero na to yung mga marag filler lang ba, backdoor nga mo na intention sa city, at least kay bawa sila daan nga mo na ipadol nga. Doon na ka exact price, kaning usa, kay marag lahi mag-price ang usa, o lahi po ng usa? Wala na ko ang records ko, basta ang total ana sa duha is 21,994. Kuan murag tag, mahog siya 10,900,000 something kapin kada usa ka unit, although na slight difference, pero mo na mahog siya almost 11 million per unit. Kano sa man nag-deliver? July na gid ni. July. So asa man ni mga sakyanan naro nara sa parkingan sa inyong kwan? Sa Mandawi? Dili, nasa kilid sa Mandawi Sports Complex. Nagi-park ang duha ka truck. Oo, kay kuan na ba? Unsa man ni para unsa may gamit ani para garbage truck yun eh? Hauling, garbage truck. Gamit on kayo ni kay mamagini ang Mandawi og kuan sa iyang solid waste management kay pag-assume ni Mayor Jong pag July, June 30, ang transition committee nagpaibaw man niya nga ang kinahanglan unta nga garbage trucks sa Mandawi is ideally is 8 to service fairly sa mga areas sa iyang lugar, pero ang available nga garbage truck or dump trucks mga unom, pero out of unom tulo ra ang nagdagan kay tulo gipaayo at that time. So gamit unta kay na, pero mo lagi na mo decide ang city kung i-push through ba ning duha niya, ma-question niya later nga naay mo reklamo nga gabi ka sobra ra pud ka mahal. So gitimbang ibang mayor naka-decide siya nga iuli na lang gina total makapalit pa man ta na may bagong budget pod nga pasatong supplemental nga makarenta og ano nga dump trucks. Kadako sa Mandawi nga tulo ra ka serviceable garbage trucks? Maulagi. Lagi payo man ang tulo. Unom ni siya ang magamit, pero for now, ang katong pag July, ang tulo, di pa ayo pa. Okay, so sa may plano nyo, iuli ninyo para mo-purchase mo lain nga mas daghan, noon? Og mo ng katidara? For the same price nga 21 million, very very likely makapalit pa ang city og daghan pa to pat. Sige pa yung 5, depende. Just lang ang specs, ano ba? Mas daghan og mas daghan benefit sa Mandawi kung dili ni dayon. So pero hugot na og final lang decision ni Mayor Jong Kiwa, no, nga dili na niya idayon kay murag alkansi ang Mandawihanon na ning kalakiha. Hugot na yan decision na. Of course, padatan sila officially, I'm sure mo reply sila. Wasag ko kay bawa silang reply, mo offer ba sila settlement. Di lang ko mo di na ako i-prejudge. Depende na lang na, but ang so far sa city, represented by the city mayor, hugot na yung decision nga, iuli na lang yun. And plus, wala pa magamit, kaya magkadugay, mawanan, mainitan, kinanglan sa diuli na padayon. Okay. Pero so, magpa-bidding mo, mangita mo laing suppliers or kinsay mo daog sa bidding?
kung mo na yung final decision nga i-bid out, mo na, may tabo, i-open magyapon na. So, depende na lang yun, akin siya makakontrol. Definitely, makakita ta o mas lower gid ani kay nagsugod na tang market research na may mga 3 to 6 million gyud, so depende na lang yan kinsa mo kuan na sa bid. Kini supplier taga-asa man ni supplier ani Panyero? Talisay man siguro to ilang address ang kuan. Nila sana ko name no kay para to be fair nila, pero nara sa pag national man ni dako man nilang network, pero na sila kung nakita na to sa record is Talisay man siguro ilang kuan or Pardo ba to ilang address. China made ning mo sa kanan di ay? China made? Oo, sino-track man ni Who. Huo. Mm. So mo din ning kuana. Okay. Sige, wala kay mga pangutana. Panyero, gawas ko na pa kay dugang informasyon nga mahatag na mo karon. Ako ay correct din. Ang nabutang dito sa kuan ako, ang gipangutana diri is Bulacau, Pardo, Cebu City ang address sa ilang kuan company. So, nara sa Cebu. We will deliver the letter today or tomorrow. Basin og sa inyong pagtan-aw kay kamo na magina sa administrasyon, makakita man gud mo sa mga dokumento na agi siguro pud og plus bidding nga klaro ni. Kisa may lain ni bid ani sir, ano napildi man silang uban? Ako nasabot murag na disqualify man siguro ang laing nga bidder, ang ikaduha nga bidder, so sila mo inidaog. Mo na initial nga sa muna kuan sa records. Mo lagi na bisan pag ningon kang na-disqualify itong usa, so siya mo daog, pero napamgod ang wag natay chance ba nga sa kuan ba na Paniro, di ba, sa Balaod last clear chance ba diba, napamantay opportunity nga idayon or dili, so nganong i-post man yun nga pakaibaw na ta sa information available sa market nga dili gini sa sakto nga price, sobra kayo nga price, so pwede na ito ipa-cancel, pwede na ito ipauli. Kining huwo nga sakyanan, na mo'y bag-ong kwa ni? Kay 2017 magkani nga model, na ba'y bag-o ani nga latest nga model? Na kay idea? Wala ko idea, pero nag-search mong mi sa kuan. Naman siguro, di ko sure, karon bagid nga model, basta ang similar nga specs, mga 3-4 man to among napangutana, mga 3 to 6 million ra gyud. So, sige lang, at least na nakita pag chance ba nga ang city dili bitaw malkansi kayo. Ako nga dili kay ansi alkansi gyud kung ipadayon. Sige Panyero, salamat kay paghatag panahon nato diri sa DYHP o sa IFM. Salamat po. Thank you very much. Good morning. Good morning. RMN Exclusive. Auto Megala sa Attorney Gonzalo Sale Maligon, ang Mandawi City Administrator karon. Pero nag-chat nako pud karon bag-uhay lang ang Mandawi City Administrator kaniadto si Attorney Jamal James Kalipayan. In fairness, Megala, atong kung ano pamahayag sa basi makontak na to day. Atong kontakon si Attorney Kalipayan para makatubag sa sila ani. Nini mong Straight to the point. Last tuloy niya mahigala ang former city administrator, panahon mahigala ni Mayor Jonas Cortez, ato sang kung ano pamahayag, labot ining maong isyo, mga kahigalaan. In fairness, mahigala sa pikas nga habig sad. Mas maayong ato mabati ang pikas o pikas, mga sukin tigpaminaw. Lahat ng tanong, straight to the point. Attorney James Jamal Kalipayan, maayong buntag, Panyero, live daron sa DYHP, RMN Cebu ug IFM. Good morning. Good morning, Panyero Rufilo. Good morning sa mga suking tigpaminaw sa DYHP, no? O sa kanang IFM. Kaning atong programa IFM. Kining Panyero, unsa may kalaki ani ngano man tong nahitabo man to? Pwede ba ma-explicar nimo nganong unsa mahitabo ang matud pa sa aligasyon? Mahal man kayo, 10 million man kuno ang kantidad kada usa ka pin. Unya mo kabat siya 21 million ka pin ang iyang presyo sa duha ka mga truck nga kuno do na may mas barato. Unya ikaduha 2017 man nga model. Pwede ba ma-explain nimo, Panyero? Yes, well, Panyero, no, kani manggong ato ang procurement dire sa gobyerno, no, kanang mo di man ta pwede mo butang og brand, Panyero, no, so ang atong pwede ibutang ra gyud based sa ato ang mga sa balaod, no, ang specification, no, so mao na siya nga and will dump truck nga mao ang engagement, mao niyang capacity, ang iyahang engine, utang ta dito, no? O mao na ang ato ang basic nga mga nakabutang sa atong purchase request nga naa didto ang specs or specification.
pwede mo butang nga Patino ni nga brand or Fuso ni, di ta pwede mo butang og unsa pay uban nga mga brand ano. So summary siya sa tanan panyero, dili ta pwede mo butang ana kay ma-flag ta sa COA, brand names are not allowed. No? So kay bao man sad siguro mo panyero nga ang kaning samantala lahi ni siya sa uban nga mga LGU because kami gusto gyud mi og kanang kalidad ang ato ang paliton. In fact, kung tanaw na ninyo ang ato ang roster mga vehicles diha ka sa DRRM, moadto ka sa ato ang mga ambulance, moadto ka sa ubang mga units, pulos gyud ni siya branded ni musugot og China. Kami mismo mo discourage jud mi og China. Although usually off the record di na mo masulti kay again prohibited man mi nga musulti ana nga kani nga brand ang dapat actually mo igo ra gid mi sa pahimangno nga maintaog ang inyong i-supply ang inyong i-deliver kay kani nga brand. So mao na ko tanaw niyo at mga fire trucks, mga Rosenbauer na ang pinaka minimum ana nga mga vehicles na to Isuzu gyud na ang mga unit no. Panagsar kayo makalusot nga naimudawat nga end user mga departments og China katong I think ang last akong nadunggan was ang katong dump truck sa market nga China unya nitagam sad mi ato kay di pa mato sa among panahon gi-procure unya nakasunod na lang mi ato pag 2019 pagpuli namo unya dali ra kay naguba. So Luis, para namo og naalay budget mas mo prefer mi og katong nindot kayo nga brand no. Ug kung tanaw nimo nga atong specifications ato sa gyud ang gibutang Euro 4 ang engine, nindot gyud ang brand nga atong gusto no. Pero again moagi ni siya og normal nga procurement process. So ang among gibutang gyud ana nga kay bawo man ta nga lowest bidder ni no ang kasamtangan karon dili pwede og mupili ka og kinsay highest quality. Di pareha sa kaning umaabot sa procurement law kay bawo man siguro ta nga ang gobyerno karon naa na sila bag-o nga procurement law nga gipass unya nag-transition na ni sila sa implementation na paagi highest quality na siya rating system, highest quality ang price secondary na lang nga consideration. Pero sa existing nga procurement law pagka-procure ato aning dump truck wa tay choice higot atong kamot kay mo padaog gyud ta sa lowest bidder no. So ang lowest ang kana pong makadaog panyero depende ra pud na niya kung sa i-supply basta maka-comply siya sa specifications. Now kung whether or not China ba ang iyang i-supply or unsa ba iyang i-supply wa na tay maglisod na ta ana kay depende na sa end user og iyan ang dawaton basta mao lang ang specifications. Now karon ang kaning presyo nga 10 million per dump truck panyero no. Ang ilang giingon nga overpriced kayo kay na ako sila nakit-an sa internet nga tag 3.5 million ug unsa ba. Ako ganahan ko makibaw og asa na sa internet ang makit-an nga 10-wheeler dump truck nga naay load capacity nga pila man 5 tons o naay tag 3 million ana kay murag para nako exaggerated na pud kayo na astan no nga makakita sila gingon ana nga presyo bisan gani og moingon kag 6 million gani nga dump truck gani nga 10-wheeler nga naay ingon ana nga fuel displacement ingon ana nga load capacity unya articulated pagid siya kay self-tilting nga dump truck ganahan pud ko makakita ana no kay karon unverified man ni moingon sila nga naa sila nakita ningon ani nga amount kani nga atong gibase sa atong presyo base ni sa atong nakit-an pod no sa pag-canvas nato. So naamantay mga ang atong end user nga departments no sama sa General Services Office sila na ang mo-come up sa presyo based na siya sa ilahang canvas kay naamantay rule diha sa atong LGU nga before mo submit sa inyong purchase request at least mo attach mo og 3 ka buok canvas gikan sa reputable nga supplier. Dili lang pud ng mga kumong-kumo nga supplier nga mohatag lag quotation for purposes lang nga makahatag og quotation. Kundi reputable nga supplier. So paghatag ini panyero, China ang ilang gihatag. Nga di man tataganahan og China pero China ang ilang nahatag. So wala na lang mo reklamo na lang. Dili pud panyero no kay actually panyero ang kani siya tanan nagsugod ang procurement ani February 6. 2025. Okay. Niya panyero ato ning giagi sa ato ang usual nga procurement process sa Bids and Awards Committee. Napirmahan ang PR ani panyero mga ingon ana panyero February 6 or late February panyero no. Unya niagi ni sa Bids and Awards Committee I think 2 months sa procurement basta ni gawas ang purchase order ani
or ang katong notification ngadto sa supplier nga pwede na mo deliver June 26 na panyero. So that's about 3 days before me ni end ang among term kay outgoing man mi panyero. No? So June 26 padung na mo end among term mo pay pagawa sa purchase order. So wala pa ni siya na bayri, wala pa ni ang iyahang nadawat panyero kana ran purchase order. Kunya mi deliver ni siya sa di ko sure og unsay pizza kay wa man koy kopya na sa mga dokumento kato nga time pod transition nami no nagsige nami og in fact nagsige mi og tabang sa umaabot nga administration transparent kayo ang Mandawi among gihatag nila tanang mga documents no wa man mi kahadlukan among giabli gito ang tanang proseso kay bao gid na sila whether it's the end of June na ni siya na deliver or July ba, di na ako sigurado panyero, basta nga akong nahibawan, na-deliver ni, o niya, na-evaluate ni, under na sa term sa bagong administration. Dili na kami, wagay may kahibaw gani, og na-deliver ni, kay usually i-deliver ni siya panyero, adto man ni sa General Services Office. Kami nga mga, ako city administrator, kami nga mga back members, diha ragid mi kutob sa pag-procurement o pag-approve sa BAC solution o sa notice of award. Ikaw ba chairman sa BAC anong panahon na panyero? Ako ang vice chairman panyero. In fact, ang chairman sa Bids and Awards Committee naa pa man gihapon diha sa LGU karon. Kunya siya gihapoy head sa Bids and Awards Committee karon as far as I know no. Siya gihapon ang chair sa Bids and Awards Committee. Kay matod pa nila gawa sa internet napa kuno sa nagpa-quote kuno sa mga supplier kuno mga 3 to 6 million kuno ning kantidara. Mamay lang ingon. Mao lagi katawanan kayo panyero ganahan ko makahibaw kay usually ang kanang mga supplier o di only actual nga bidding mukot na sila based on their retail nga price or based on China o pa labot lande di pa FOB mao nay presyo pero ginaog pilay presyo ana kay ako mismo di ko tuong 10 wheeler nga dam 3.5 million sa pug nang basin og kanang wa ta kay ba basta ni siyang presyo ha, uning gibasi sa track, no? Kaya kung tanawin mo ang atong mga sakyanan diha, kami, based sa among track record, pura buyan, wala mo sa gyud mi na uwaw nga ang atong mga sakyanan diha, wag gyud na palpak. Kana bitaw nga ato ang heavy duty nga tow truck diha, bisag asa na lang nagipang tiyo man gyud ang ato ang kalidad, no? So, kana mismo, kami, pag pila na 20 ka tuig na nahapit ang amo ang mga fire trucks, mang gyud na naunsa pod ang among mga kanang ladder no naamang gyud ang quality man gyud ang ato ang gikuan kay sa laktod nga pagasulti kung kamoy pasultion panyero dili ni overpriced. Yes panyero no niagi man na sa saktong proseso. Number 1 giagi na og canvas, giagi na siya og kanang naapod mi kanang hibaw mi mismo nga nay ubang mga LGU nga mas mahal pa gani ang ilang procurement, the same specifications, mas mahal pa ang ila kaysa ato di gid mi mauwaw anak nga mosulti nga na. Pero wa lang mo makahibaw nga bilbiran day mo og 2017 pa nga model. Kana panyero wala na sa amo ang panahon so wa man mikibaw kay nilapas naman na end naman ang among term. Depende na sa LGU o sa end user o ilan ang dawaton. Okay. Kana ako mismo panyero mupalag pug ko anang 2017 kay kibaw ko nga ang specifications brand new ang nakabutang kay di man mi mo palit og surplus di mi mo palit og kanang refurbished kay bawo ko nga brand new ang nakabutang og 2017 na ang ang gibutang nga kuan nga naa sa rehistro but pasabot dili na kina brand new nagpasabot ani nga kining inyong supplier mura og medyo marumaro sila gamay ini kalakiha kay ang brand new may sabot nya ilang i-deliver 2017 most likely panyero no og maro-maro sila gamay, wa sila kalusot. Kay kung kami sa gihapon ana, di gihapon na kalusot namo. So unsa may imong reaksyon karon? Nya ingon man si Mayor Jong Kiwano og si Attorney Malig-on nga ilang administrasyon dili na dawaton ni ilang iuli. Kana panyero no, ilahan naman gyud nga prerogative because kat kita ko to man ta sa procurement unya ang DGS mismo dili sa na sila dali-dali nga modawat kay mutan-aw man na sila sa specifications. Inig-deliver ana panyero na ana siya i-issue nga inspection and acceptance report. So ang kanang inspection and acceptance na ay technical team ana no, na ay mga mechanical engineer
na ay mga inspector sa General Services Office nga tanaw na ang imuhang gi-deliver nga unit or supplies or item o nakasigo ba siya sa specification sa purchase order. Ug dili gani na mismo ang GSO muhatag nag-recommendation sa head of procuring entity sa mayor nga dili mi modawat ani, di ta modawat ani kay wala ni nakasigo sa specifications. And I think early August pa lang or July pa lang gani siguro naanay observation ang GSO no nga dili ni nato dawaton, pero dili na nato sa previous administration kani manggong bag-ong administration mayor ug unsa kay ila makita ni pahiday nila sa kuan kay sila naman mismo ang mudawat ana no. Igo raman mi nagbid ato nya og nay ni daog. Well, depende na napod kung dawaton to ang gi-deliver. Kini nga supplier Panyero unsa man ni? Kini nga supplier first time ni nga mo supply ninyo sa kanan or naka-supply na nay kani adto? Dili Panyero no. Kadaghan na ni siya usa ni siya sa mga regular nga suppliers nato og mga sakyanan sa LGU. Kay usually kung mga auto lang ang ato ang mga paliton, ang mobid jud ana gyud ang kana yung dealership like kung Toyota ang Toyota gyud mo apil, Nissan gyud mo apil, so kami sigurado gyud mi nga kanang presyoha dili na siya kanang so at least sa Mandawi Toyota ang sa Mandawi kung magpabidi ang Toyota gyud apil, ang Nissan gyud apil, ang Isuzu gyud apil, kay diyan mo ko gipangutana sa Cebu mingon pod nya kinahanglan lain pod kuno nga naay mobid nga dili mo diretso ang mga Toyota mo na makalibog kining gobyerno da Panyero? No Panyero, sa ato dihas Mandawi Panyero, kamo kakita ka inigbiding na to Panyero, mag-uniform pa na sila og Toyota, Nissan, pero lahi to, Mitsubishi. sa to pa lahi ang Mandawi, lahi to sa Cebu City. Doon mo ko na-interview Cebu City sa una. Nga yun lahi ko na. Panyero. Oh, abli kay may ana Panyero no. In fact, magsusperting daghan na gid ana nila mga supplier kay namuhangyo sila Panyero nga pananglitan kani siya nga specification kay specific ra man ni sa pananglitan Toyota Fortuner, pwede ba nga generic lang ni aron nga ma-appeal po ang ilahang Nissan Terra o guman nga atong police Panyero ato nang gipalitan og mga Nissan Terra direct na ang supplier gikan jud na sa Nissan ang atong inaana kita Panyero. So sa laktod kining maong supplier kining kuana nag-deliver ining huwo nga mga dump trucks kuani siya kini ni ang regular nga supplier ninyo Panyero. Yes, nakasupply na ni siya daghan Panyero o niya. Wa mo delivery sa una og karaan. Ang inyong specification brand new sa tupabot pasabot. Yes. First time ni nga na-deliver sila og dili brand new. So far Panyero mga bag-o gyud na ang iyang gi-deliver sa una Panyero. No siya na actually ang supplier atong heavy duty nga kuan nga kanang unsay nga aning panahon na siya sa katong former Mayor Luigi Quisumbi nga supplier. Siya na nag-deliver atong heavy duty nga tow truck kanang huwaman-huwaman sa Talisay ug naay SRT nga dump truck. So hantod karon maayo gina ang iyang mga units no functioning tanan. Wa lang ko kibaw og unsay nahitabo after kay kami ni igo naman lang ni kuano ni turnover naman lang mitanan whatever ang tanan natong procurements ki turnover na nato. In fact pag last week ana Panyero no before June 30 nagsige na lang kita og turnover na naganito sila yung mga tao nga nanood sa opisina kay naa sila yung mga kanang interns kuno nga mo cut-on. Nag-turnover ta wa na ta kay bawo Panyero og unsay gi-deliver kay gi-deliver ni siya if I'm not mistaken either first week of July or last week of June wa na naabot ang report namo nga naa na di ay equipment nga na-deliver. Wa na namo na monitor. And dili po na siya abot pasabot Panyero nga tungod kay gi-deliver na kinahanglan na dawaton sa LGU. In fact maunay nahitabo nga ang GSO I'm sure naabot na ay report nga naabot kay mo man among usual basta dili up to the specifications ipadagi na dito sa mayor sa management nga uy naa may kuwang ani unsa man unya so nahuna sa mayor whether unsa man ni if ever mas mahal pa ang specifications ang kaning gi-deliver kaysa katong na may usual ang uban Panyero nga mas taas pa ang specifications dawaton ba sa end user pero og mas ubos gani di gyud ta mo dawat absolutely. Okay. Sige, Panyero, salamat kayo sa paghatag panahon ni Namos DYHP tungod sa kagipot sa oras tingali makatawag lang may pohon ni mo dugang. Yes, Panyero, daghan sa salamat sa kahigayunan sa pag-explain og sa atong mga sukiting paminaw maayong buntag kanatong tanan sa DYHP og sa IFM. Okay, salamat sa Attorney Jamal James Kalipayan Mahigala, ang kanhi City Administrator sa panahon ni Mayor Jonas Cortez. Atong nahinabi ang Administrator karon present si Attorney Maligon, Gonzalo Sali Maligon.
Og ato sa nahinabi ang karaan nga administrator mahigala. Ang katawhang mandawihanon na hibawta, mabuot nga katawhan, kasabot sila unsa mga higalay asa sa duha mga kahigalaan ang nagsulti sa sakto apan ibutan ta pulo sakto pero ingon man pud si Attorney Kalipayan nga kana na ang okay ra po na ila na po ng kababuton karon ni Mayor Jongke o dawaton man na o dili. So ang ila karon di man la dawaton na. Sige, ila po na. No? Kay ang man mahigala og simpre kana branyo ang gibutang unya o dili branyo. O dili branyo. Muna yung nagkalisod.